Praise the Lord, maayong hapon o maayong buntag, maayong gabi sa tanan nga nagatanaw sa ilang nagandaiya nga mga cellphone ning takna sa kabuntagon. Ani ano sab kami o ako aron sa pahat sa makadiyot lamang sa pulong sa Ginoo. Welcome ani nga buluhaton sa Ladder to Heaven TV. Kami mga igsoon ani aron sa pagsugid o sa pagsulti sa makadiyot lamang sa pulong sa Ginoo. Nga mao may gisugo sa Ginoo nga kinahanglan isang yaong pulong sa Ginoo sa bisan asang dapit. No, mao nang dili karon sa social media, mao kini among tinguha nga makasangyo usab kami sa pulong sa Ginoo. Ug among mga panghinaot nga sa tanan nga makakita, sa tanan nga sa ilang mga cellphone, ayo sa ninyo na i-swipe o patalayhugi sa makadiyot ang pulong sa Ginoo. Sa dili pa ko magsugod, ako sa ipaila-ila akong kaugalingon. Ako dahil Sister Marlene Torrenueva Sulapas. No, kami kabahin sa buluhaton sa Ladder to Heaven, the Glorious Church of the Holy Spirit. Ani akaron sa pagmatala sa pulong sa Ginoo. Og ningtak na sa kabuntagon, sa dili pa ko magsugod magamputa. Ginoong Dios nga labing balaan, nagpasalamat kami ningtak na sa kabuntagon sa kahigayunan. Himo ginatugot nga rekanamo o Dios nga makahatag kami sa makadiyot lamang sa pagmantala sa imong mga pulong. Kung kami nagaampo ugad nga ang tanan nga makakita, tanan nga makadungog Ginoong Dios, ikaw magpanalangin ug ang kuluwasan Ginoo magaabot sa matag usa nga mamati niini. Panalangin na nimo kini nga buluhaton ug amo kini ihalad lamang kanimo sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Sa makausap pa maayong buntag o mayong hapon sa tanan, no? Yeah. Ang pulong sa Ginoo nga atong pagahisgutan dinhi makita sa Efeso chapter 6 verse 10 to 11, no? Efeso kapitulo 6 bersikulo 10 ngadto paingon sa 11. Ang pulong sa Ginoo nagaingon, sa katapusan lig-una ang inyong kaugalingon diha sa pagpakighiusa sa Ginoo pinaagi sa iyang dakong gahom. Isulob ninyo ang tanang kahimanan sa gubat nga gihatag sa Dios kaninyo aron makasugol kamo batok sa mga panglimbong sa yawa. No, ang Ginoo nang panalangin ang dahan sa mga pulong dinhi nagahisgot sa pulong sa Ginoo nga nagaingon, sa katapusan lig-una ang inyong kaugalingon. Mo na nga ang tema karon nga akong pagahisgutan, nagahisgot, be strong and vigilant. Kung maghisgotag vigilant maigsoon, kung sa Tagalog pa ni kay kabalo man gid ko nga naagyoy makakita ani nga mga Tagalog, mga Bisaya, no, kabalo man ko ang mga Tagalog makasabot po ni silang Bisaya. Ang mga Bisaya makabalo po ni silang Tagalog. So naghisgot ang vigilant, naghisgot og mapagmatsyag. No, mapagmatsyag, mapanuri, alerto, mapanubok, mapagbantay sa anumang pangyayari o sa anumang panganib o kakuyaw, no? Panganib o kakuyaw. Ngano naghisgot man ni siya may igsuon nga kinahanglan tag magmalig-on og mahimo tang vigilant. Tungod kay nga pulong sa Ginoo nga ang atong kaaway nagangulob, nagalibot-libot nga daw sama sa leon nga nangita og tukbunon. Mao na nga gipasabot sa pulong sa Ginoo nga kinahanglan kitang tanan magmalig-on kay sa katapusan moabot gad ang panahon nga ang tao mobatig kaluya. Ang mga nangalagad sa Ginoo mobatig og kaluya. Mo nang gipasabot sa pulong sa Ginoo, lig-una ang imong kaugalingon. Ngano nga atong kaugalingon man kinahanglan natong lig-unon kay mao man ni ang rumbo sa kaaway. Kung maghisgot ta sa physical, unsay makapalig-on sa tong kaugalingon, mao ning nga kinahanglan ta mo kaon katulo sa kaadlaw. Buntag udto hapon. Ang snack na ng hapon ya gabi man ni hapon. Ang uban mag midnight snack pa gyud. Para unsa may gitinguhaan na. Aron malig-on ang physical. Malig-on ang physical nga dili mo bati og kaluya. Dili mo bati og ang uban kung walay pagsaktong pagkaon sa physical malnourish. Mo nang nay mga programa sa eskwelahan na ay mga feeding program para mapulian tong mga nawala nga mga nutrina sa imong lawas. Mo nagipasabot sa physical nga kung unsay makapalig-on, mao
nang pagkaon. Mukaon ta mga nutrina nga mga nutrina nga mga pagkaon, muinom pa tag mga vitamins, healthy nga mga food sa tong ginakaon para asa, para malikon ang atong lawas, dili ta maluya o dili ta dali nga magkasakit. Na dinhi pud ta sa ato ang sa espirituhanong aspeto maigsuon. Nganong gikinahanglan ta maglikon sa espirituhanong aspeto. Kay mao ni ang unang-una nga rumbuhon sa kaaway nga mao ang yawa. Nga mao ni ang pangitaon sa yawa. Ngayon siya, pag maigmat ka mo, mahimutang mapanuri, mahimutang mapagmatsyag. Kasi ang ating kaaway, no? Ang atong kaaway walay pahulay sa pagpangitang paagi nga matukob niya ang mga katawhan sa Ginoo. Mo na nga kinahanglan maglig-on ta sa atong espiritu. Unsa makapalig-on sa espiritu? Una, pulong sa Ginoo. Makapalig-on sa espiritu. Ikaduha, diha sa mga pag-ampo. Ikatulo, diha sa mga pagbasag, pulong sa Ginoo. O diha sa mga pagdaig. Kung ang pagkaon nato sa physical, naatay mga midnight snack, no? Mga lamian nga mga pagkaon, di kinahanglan po sa atong espiritu, mukaon ta. Kung pila ka beses sa isa kaadlaw, kay ang pulong sa Ginoo nagaingon, dili mabuhi ang tao sa tinapay lamang, kundi sa matag pulong usab nga magagula sa baba sa Dios sa Mateo 4:4. Mo na nga pinaka basic needs sa atong espiritu, kining pulong sa Ginoo, ampo, basa, worship, aron ta malig-on. Nganong kinahanglan likunon atong kaugalingon tungod kay naay kalaban nga mao ang yawa. Amen. Wala siya pahulay sa pagpangitang paagi. Sa unsa maihang pamaagi nga buhaton nga ang tao ma-fall into sin. Nga ang tao mahulog sa pagpakasala, sumala sa pulong sa Ginoo sa Roma 3:26. Nga nangandoy ang yawa sa pagpangitang paagi nga ang tao mahulog diha sa pagpakasala, ang tao mahulog diha sa kamot sa Ginoo, ang tao dili makaalagad sa Ginoo. Mo na nga kinahanglan malig-on ang atong espiritu diha sa pagpaghiusa sa Ginoo, pinaagi sa iyang dakong gahom. Imagine nimo, imagine nato pagpaghiusa da sa Ginoo. Kinsa ang imong gihiusaan? Ginoo. Kinsa ang Ginoo? Labing gamhanan, labing balaan. Pinaagi sa iyang dakong gahom. Upasabot, dakong gahom, gamhanan kayo ang Ginoo na siya dakong gahom nga gihatag dito sa mga nag-alagad kaniya aron ta makasukol sa bisan unsay estratehiya sa kaaway. Amen? Nasabtan man nato maigsoon, mo lagi kinahanglan ang tao nga mahimong magmalig-on. Kay ang yawa walay pahulay sa pagpangitang paagi. Ma-fall ta dito sa pagpakasala. Ug mao na yang kalipay nga kita mahulog sa pagpakasala. Mao na yang kalipay nga mubuhi ta sa mga kamot sa Ginoo. Og ingon ang pulong sa Ginoo pagka makalilisang ko ang tao mahimulag sa kamot sa Ginoo. Ug mao na trabaho sa yawa. Ang yawa na ning kamot og dako pud siyang trabahoon. Kung ato nanaon naning kamot siya kadako siyang trabahoon. Kay naa siya misyon, naa siya goal sa iyang kinabuhi. Naa siya dako nga kalabuton nga ang tao malaglag, nga ang tao maalaot. Kabalo bata nga ang yawa devoted sa iyang trabaho. Pero usahay ang Kristohanon dili devoted sa pag-alagad sa Ginoo. Kinsa may dili ma-fall sa pagtakasala may suot kung wala kay pag-devote dito sa Ginoo. Asabta nato, ang yawa walay pahulay sa ang trabaho. Mulaglag siya, gusto siya mahimutang maalaot. Kay devoted siya sa iyang trabaho. Daghan siyang plano, daghan siyang mga estratehiya nga gusto niya ipahilayo ang tao ngadto sa Ginoo. Kabalo bata nga na siya ginatawag nga pinaka-goal niya maigsoon. Una, rebellious spirit. Sa John chapter 10 verse 10, i-destroy niya ang tao. Plano sa yawa mga igsoon mao na trabaho niya wala siya pahulay. Mo nang gikinahanglan ang Kristohanon mahimutang vigilant. Mahimutang mabinantayon sa bisan unsang mga buhat sa kaaway panganib na darating sa ating buhay. Amen? Mapanuri tayo. Saan tayo maging mapanuri? Mapanuri tayo sa words sa Ginoo.
Kining pulong sa Ginoo ba, mga kapatid, no? Mo nang gikinahanglan ta magsusi ta. Kinahanglan ta mahimong alerto ta. Kay ang yawa alerto. Murag sa kuan ba alerto 24 oras. Ingon ana ang yawa. Murang ang Kristohanon ang tao. Usahay, wa dili mapanuri, dili magsusi. Mo nang ang mahitabo ma-destroy. Mo nang mahimong maluya da sa pag-alagad sa Ginoo. Kadaghan siyang estratehiya. Usahay makakubit ta, wala ta nakabantay da sa trabaho, da sa negosyo. Number 1, deceiver. Ang yawa may igsoon. Mo na sa ibuhaton. Ingon nga usa ta kalagad sa Ginoo, ingon siya sa verse 11, isulob ninyo ang tanang kahimanan sa gubat nga gihatag sa Dios kaninyo, aron makasukol kamo batok sa mga panglimbong sa yawa. Unsay gipasabot sa pulong sa Ginoo, isulob ninyo ang tanang kahimanan sa gubat. Kung basahon nimo diri sa 14, paingon sa 18, diha nato masabtan unsa nang kahimanan sa gubat nga gusto nga ipasulob sa Ginoo sa ato ka. Ingon siya isulob. Wala siya niingon nga bitbiton. Wala siya niingon nga imurang gunitan ug imong isalibay ug imurang ibutang. Ingon siya isulob ninyo ang tanang kahimanan sa gubat nga gihatag. Imagine nimo gihatagan na ta sa Ginoo. Gihatagan na ta sa Ginoo og mga taming para ta makasukol sa buhat sa kaaway. Pero nga nung dili man usahay isulob. Kay wala man naligpon ang kaugalingon. Walang ipasabot sa Ginoo kahimanan sa gubat nga gihatag sa Dios kaninyo aron makasukol kamo batok sa mga panglimbong sa yawa. Gusto sa Ginoo nga musukol ta sa mga buhat sa yawa. Sukla nato siya pinaagi sa unsa, dili ta makasukol kaniya sa pisikalan. Kay dili nato siya makita. Ingon pa sa Santiago 4:7, resist the devil and he will flee from you. Suklin ninyo ang yawa. Umudagan siya. Dili ka makasukol sa kaniya sa hinagiban, dili ta makasukol kaniya sa bisan unsa nga mga pisikalan. Kung dili makasukol ta sa iya ha, kung katong giingon ako ganina, kung natay pulong sa Ginoo, kung natay mga pag-ampo, kung natay mga pagbasa, natay mga pagdaig, kanang tanan mahimutang makasukol sa trabaho sa kaaway. Kay nga naman ang Ginoo maghatag kanatong langit nung kaalam maigsuon nga makasabot ta, makahibalo ta naa na ba di ay kas kakuyaw. Ang Ginoo mag-iway nimo sa kakuyaw kay nakasabot man kang sa pulong sa Ginoo, kay nahimo man kang mapagmatsyag sa mga pulong, mapanuri sa salita ng Panginoon nga maoning Biblia. Kinahanglan mapanuri tayo sa salita ng Panginoon, mga kapatid. Hallelujah. Mao nang gipasabot sa Ginoo. Gikinahanglan aron ta makabaton og lig-on nga pagsalig og pagtuod sa Ginoo, mahimutang makighiusa kaniya diha sa iyang dakong kagahom. Amen. Mo na kay target ta number 1 sa kaaway. Target ang Kristohano number 1 sa kaaway. Kung magisgot ang target maigsoon mga kanang gitarget gyud ka tungod kay bililhon ka anang tawhana. No? Para sa anang mga sniper. Kinsay targeton anang mga sniper kato mga tao nga bililhon kato mga tao nga mga dagkong patik. So kita, Kristohanon ka, bililhon man kas Ginoo, target ta number 1 sa kaaway. Muna nga kinahanglan isulob nato ang tanang kahimanan. Nga mao ang pulong sa Ginoo, kung magisgod diri sa 14, naa dinhi ang bakos, na ang salipod sa lugha, na ang sapatos, ingon nga taming, salipod sa ulo, ingon nga helmet, nga espada. Kung ato nang tukion ang pulong sa Ginoo gikan sa chapter 6, mga igsuon, makasabot ta nga gikinahanglan day ang pulong sa Ginoo atong isulob. Kanus ang isulob, ugma na ba, karon ba, unya ba, now na isulob nato karon.
ang tanang kahimanan sa gubat nga mga pulong sa Ginoo para makasukulta kay ang yawa hilig na siya mo daog-daog sa atua. Daog-daogon ta niya sa balatian, daog-daogon ta niya sa kalisod, daog-daogon ta niya sa bisan unsa mga kadiskurahi o bisan unsa pa man, mao man na iyang trabaho. O kung wala tay pundasyon diya sa pulong sa Ginoo, dili ta mahimong mapangmatsyag o mapanuri sa pulong sa Ginoo, mahimong pildido ta at ubangan sa iya. Ug kataw-an ta maigsoon. Muna nga nitak na sa kabuntagon o sa kahaponon o unsa mo orasa makita ani nga pag-share sa pulong sa Ginoo. Manghinaot ko na amoy nakatunan, manghinaot ko nga naamoy nasabtan no sa taman sa nakadungog niini. Ug ang pulong sa Ginoo nangadasig sa matag usa. Kaya ang atong kaaway, dili nato siya makita. Dili nato siya mabatsyagan. Apan tunay pulong sa Ginoo, maka-discern ta maigsoon kay tagaan ta sa Ginoo o kagahom nga gikan kaniya ang balang espiritu magiya sa ato maglamdag sa ato. Ug manghinaot ko nga natay nasabtan, ug manghinaot ko nga sa mubo lang nga kahigayunan sa mong pagmantala ani nga channel sa Ladder to Heaven TV. Manghinaot ko nga ang pulong sa Ginoo matisok sa matag usa nga makakita ug makadungog samtang maminaw mo ani nga mensahe o sa bisan kinsa nga magwali ani nga Ladder to Heaven TV. Manghinaot mi nga ang Ginoo magiya kaninyo diya sa pag-alagad sa bisan asa mong dapit mangalagad ta diya sa Ginoo. Ug salamat sa inyong pagpaminaw, salamat sa inyong pagtan-aw. Palihog lang ko sa pag-subscribe sa among channel sa Ladder to Heaven TV. Ug ang Ginoo magpanalangin kanatong tanan. Mag-ambo ta. Labing balaan ng mga Dios, nagapasalamat kami sa imong kaayo, sa among mga kinabuhi. Nagapasalamat kami sa kahigayunan nga bisan pa sa makadiyot, nakasulti kami pulong sa Ginoo ngadto sa tanang tao, Lord God, nga makakita ani sa among channel Ginoong Dios. Lord, salamat nga ang imong gahom, ang imong mga pulong manggalag kaluwasan sa matag makakita niini og sa matag nagmantala sa pulong sa Ginoo under sa Ladder to Heaven TV, the Glorious Church of the Holy Spirit, O God. Salamat Ginoo, ikaw magapamuhat ug ang imong grasya gahom ug panalangin magabot sa matag usa nga nakakita ug namati ni takna sa kabuntagon Ginoong Dios. Dalaygon ka man sa walay katapusan, imong himaya ug ganduganan sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen o amen. Praise the Lord.